Klaro kay luto na rong saging ni Saryo kay nadam tog saging ganiha. Timing kay ron mga tagtaon naman. Saan ako kaoras ang nilabay? Mangil ako uli-uli ani ba? Para makakaon ko. Perti na yung gutuma. Lab, lamig ang saging imong napalit, lab. Ay, guwang kaayo. Kaya! Saging nga kan. Yawa man ang iro inyo eh. Ay, naamalagi ka day. Nag-uli ko rin duwaan sa mga anak ba? Sige, butangan dia day, ay. Atong iro ba imbes mapagot na sa nagdong nga nahitabo nanagan pag uli pag ari niya. Kumusta man kaday? Uy, wala nga ka nagpatimaw doon sa tuwang hideout. Ay, maayo, rak ayo day. Ah, Butala na diha kay. Ako ray bala nagbutang ato sa tuod. Okay. Lakam sa kurong kay mo palit pug kanang saging. Ya. Oh. Bilang na ako ginamos ba? bakit saging? Palit pa ko. Kami bitaw na ngaon may saging dire nga. Nagpirito po saryo ginamos, lamig ayo. Lagi mo. Kami kaya ginamos. Indot sa kaya na inyong ano, sukaan, lami siguro kayo na. Nga, Oh. kasi ganahan ka mga yun, ani. Dinig Sige, makapalit okay. magag-saging, pagkuha lang yan, ani. Okay ra, okay ra. Sige ka nang, day, mula ka sa kuha. Oh, sige, sige din. Din mo na palit, ani, lab. Hardware. Day, day! Nakalimutan ka na. Napam, di kayo uli, day, kanang kuwan ba? Kutsilyo ba? Yung? Oh. Adi, salamat ka, Dayan. Kuwan ba kay, kanang, ako tayo itadtad sa kanang kuwan ba kay, magprito sa ginamos niya. Kanang kuwan ba? Man. Kami ito ng petohon yun. May asag, ginamos mong gipalit, lab, no? Hardware may malit ako. Lami basag sa hardware mapalit ang lami. Wala bilig mga lansang. Nari sa hardware day ang ginamos day, at tulad po day ko palit. Mga dinugmok man yung numero 2. Day, day. Lamig kayo, pang Sige, sige. buwang kayo. Nya, aris ako. Sige, dyan. Aris ako. Sige, Oh. May hang-hang ka. Ay, day. nabalik ko lagi ka. Kalimot ko kay. Kani ba pagamita sa day ko ani oy kay ako ikon saging ba. Ituba na ko dito sa saging dito ito ba. Pwede rin ito ba? Sabi nga. Nami sundang din, ay. Sundang gamit na din. Pitira sundang. Sundang na lang. Ano ulam ko sa sundang mo ha. Miss Diyos ni mo labi. Bin mo ko palit anak kanang saging ba. Sabi kiray. Sabi kiray na. Kabangan sa dikir. Tigid, sabi kiray gid. Kay mutuba sa tako ba. Naraga sabi kiray. Namiag sa saging na tulab no, dagko kay lab no. Masuk buwang mo eh. Yari, may udo. Wala yun, bago man ni Day. Hmm. Bago man ni Wap ni Od. Wala eh. Malamit kayo. Yelo-yelo May kay abi buwang. pingaman kasi mo kay kanang konsakto gid siya sa guwang ba. Kami kayo. Magtuba pa ka sa saging, lakaw na kay. Makuan ka. Sige, aris ako ha, hapon na. Aris ako. Oh, sige Sige. na, lakaw na Day. Aris ako ba. O, lagi lakaw na. Okay na Day, lakaw na Day. Sino ko balik-balik yung bang. Mari dire. May gamit. May puro na lang panghuwam. Kaya ba mas maayo ingon tunay mo dalahan kung sinilan mo diri. Dai ka. Ano na lang puyo. Sus, animal din ni mga. Ano man nagtiayon ba? Wala jud kasabot. Sige gani kog balik-balik para agdahon ko din siya mga agda. Grabe ka mga hangol. Daghan kay datoy lang gipangkaon lamig ka to kaing ginamos. Pila na ko nagbalik-balik. Tichod mga agda. Bagga kay. Balik ko na. Ay. Juki na tuba dito eh. Uli na lang nila ako eh. Nahurot man di ay. Kaon Day. Kaon na saging Day. Kanihara bitaw unta ko ndag kuan be. Kanihara ko nag-ingon ko agdahan ninyo nga gutom ang takwa to lamig yung saging. Gani. Burot naman din mo lang. Amang din yung last day ay. Urot naman Day Day. Pagawa po klaro ninyo oy. Panit o niya, suwa na lang ano. Ginamos lami raman. Wa po'y batasan ninyo ganihara ko diri ta ang sigbalik-balik ko di ko agdahan ninyo. Sa kaniingon na mukhaon ni kang saging. Palit sa kuno siya saging. Kamu palit. Di Tingnan ba mo. ka na mo agdahan? Si Ay ka na nakuha na ron. Inyo naman nagihurot. Yan hagda pa man mo di po angod.
Kani ha ko diri sige ingon nga. Dahil dito dahon ko. Hindi ko dahon. Na niya. Yak di ako yan. Dere.